Ay. Ug dili pa nito sa inyo kadungol. Dili ko winani karon. Kita mo lang mata nako. Muro na akong matag pungak. Tuod ni sa inyo kadungol pagsugoon. Udag! Unsa man? Kuha itong tambal na ito kusina. Asa man gibutang? Ito na sa puti, kasudanan. Tapos sa suka. Kuha na yun. Unsa man to gisugo ni Papa? Kani po. Way sulod, kamay kayo. Kani po. Puti unta, pero kamo wa may gini sulod. Kani po. Dako po gayo. Sino po? Kani siguro. Kani. Asa may butngan? Isa man ako. Suka mo na yung kitambal ako. Ayun ka, suka! Ingon ko tapat sa suka. Dili suka. Uy, Papa, Dungol. naman ay kasama ng sugan. Nagdugo. Agay! Wag! Kapag! Ikaw pa'y nangayog tabang. Ikaw pa'y magsuusuka. At yun ako na mo. Wala ka rin pa ngayog Anaka ka! Galing ka bulong ngayog pasalamat. Kining mga anakan eh. Dili pa ang tungod aning mga anakan ta dili man ani ang sitwasyon karon. Napoy parang repo totoo pura na itong kabalo sa mga dungol na akong mga anak. Mutuo pa rin sa isulti. Tawa ka. Makabalos ako nimo kani imong gibuhat na ako karon. Duha pa ka mata imong gisukmag sa akong dagway. Paadyo ako pagka-black. Ay, di gid ako nimo kalimutan yun. Makabalos na jud ko. Ban! Ikaw ha? Ikaw ba yun aning tanan? Bugo. Gisugok kag kaguran. Imo man ang gipaadto si Parire dito. Bulbul nga mahan. Imong giingnan nga tataron ako siya. Hoy! Laminaw ka wala! Kuhay kong bati tali sa madla ko! Pagdali! Pasok-usong o pakang tanuha kaka. Unsa man lang! Imo magubatan! Iyon man ka magkuwagbaat. Pangitag bataw sa man! Dili ang kamot yung batan! Magkagayon mo. Kana ka dungol ni mo dyan! Asa man taon ka naliwat, oy! Gipadako mo sa agtaraw na ko! Sakit pa kayo sa man! Baatan pa itong kamot si binuang niya! Mga anak ka na eh. Buktong eh. Ayan! Bawal! Ibaatan, magunagod. Kamu lagi mapatay na kong mga... Ibaatan. 2,000 years later. Asa naman ito kong mga anak? Ban! Dog! Uy. Limare! Siba. Taon na kong mga anak ba? Taon na taon. Naku doon siya salita sa gatos mo. Oh, salamat ki pa. Ay, ang lima na. Mga anak doon tamo. Oh. Salamat kayo. Payipos mo sa gamit kay mga lakaw. Lakaw dito. Basin mga liutag dagat. O uno. Yes. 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 Asa itong lakaw pa? Ay, pahipos mo gamit ninyo. Yan ang kuhan kita. Hinahipos na gamit. Ikaw, basta ka na po. Dadaan na sila. Doon tanda ka. Pa, okay na pa. Ay, tama na ito pa. Panglayas mo! Wa mo, hikatabay na sa itong pamuyo! Purisyo kay mo! Panglayas mo! Ano, balik! Lakaw na mo! Lakaw! Few moments later.